One TV Patrol. Usamis LGU midawat og pasidungog sa PNP Region atol sa PNP Day 2026 sa Camp Alagar. Gipasidunggan isip Best LGU Component Cities sa PNP Day 2026. Gila ang kagamhanan sa dakbayan sa Usamis isip Best Local Government Unit Component Cities sa net Tibok Rehiyon atol sa selebrasyon sa PNP Day 2026 niadtong Pebrero 9 nining tuiga. Ang pasidungog gihatag sa Police Regional Office 10. Ang pasidungog gihatag sa PNP Regional Office 10 dito sa Camp First Lieutenant Vicente G. Alagar, Lapasan. Ubos sa timang serbisyong nararamdaman, kapulisang maasahan, gipasidunggan ang Usamis tungod sa ilang walay paggalubad nga suporta ug aktibong pakig-alayon sa Philippine National Police alang sa pagmintinar sa kalinaw ug kahapsay. Si Attorney Marcelian C. Tapayan, Chairman sa Peace and Order Committee, ang midawat sa award isip representante ni Mayor Sam Norman Gofuentes. Sumala sa report, kini nga garbo bunga sa mga malampusong programa sa dakbayan sama sa pagpakusog sa crime prevention o community-based policing. Lig-on nga suporta sa mga operasyon batok sa illegal nga droga. Maayong relasyon tali sa kapulisan o sa komunidad. Sa usag ka pamahayag, nagpaabot sa ilang dako nga pasalamat ang Usamis City Police Station ngadto sa LGU sa padayon nga pagsalig matud pa sa kapulisan. Kini nga award nagsilbing kadasig nga mas mapalambo pa ang ilang serbisyo para sa seguridad o alang sa seguridad sa matag Usamis nun. Gawas sa Usamis, giila usab ang ubang mga partner stakeholders o mga outstanding police personnel nga nagpakita og katalagsaong dedikasyon sa ilang katungdanan sa tibuok kaamihanang Mindanao. As the result of our interview, they were able to determine that Usamis City excels in the province of support among the other nominees, Valencia City, Malabala City, Hingog City, and San Jose City. And we thank God that we are the one, Usamis, we are the one chosen by the PNP Region 10 as the winner of the awards. So we congratulate the city mayor and all public officials in the city, as well as the local police headed by Lieutenant Colonel Javier Aguilar and his men in local PNP for this collaboration and partnership with the City of Usamis. That's why we have this award, which is a testament to endeavors to bring lasting peace and progress for our city of Usamis and Rosario. One TV Patrol.